Morning mga kanupa, nata sa Mobile, Danau. Nasunahan na mga pilawan ya. Nataron. Spot dia na. Mga kanupa, kita spot. Diri tadi pisto. Ya. Ya magdoyan ya. Doyan tadi ya, doyan ta. Doyan doon. Ya mga kanupa, kasayan na mga ingredients. So yan, basta nga ron tao po. Oh, nindot tayo mga dagat. No. Tapos Picasso. Sayang. Karon.